Hello, kumusta na sab niyo mga kalanog sa atong mga supporter, mga subscriber, kumusta kaning tanan? Manghinaot ko nga naa mo sa mayong panglawas panahon nga mag-views ka mo ining ato nga laing edition na sab sa atong video. No, kumusta? Kumusta? Shout out sa tanan mga kahigalaan, mga kaigsuunan ug sa atong mga supporter sa atong mga viewers ning atong sa apalanog sa gugma sa Dios YouTube ministry. So kininusab ang inyong alagad, inyong igsuon, ubos ninyong higala, Brother Rex Apa, diin ni ata sa atong padayon nga pagpalanog sa gugma sa Ginoo. O sa ako nangingon, ang gugma sa Ginoo mao ning pinaka-importante kaysa unang Korinto 13:13, si Pablo ni sulti tulo, pagtuo, paglaom, gugma. Ug ang gugma maong pinakadako nini. Mao ni dugukan sa atong programa, ang atong gipadako ang gugma. Mao gyud ang Dios unang Juan 4:8. So, kumusta kanyang tanan sa atong magkaigsunan diha sa Iglesias Bulacanon sa Makilala District. Salamat kayo Elder Jolito Morales, kauban kang Ma'am Rebecca. Og sa tanan natong mga kaigsunan nga malipayon kayo kaghapong adlaw nga di nagadawat natong mainiton kayo. Salamat kasi nindot kayo nga paniudto. Pertigid namong busuga sa inyo nga gidalit na bisan wala kay may maka-impormasyon o kompleto, pero sa nadunggan ninyo nga dunay gamay impormasyon maanha kita. Salamat kay sa mong pag-abot. Nakapaniid ko nga daw nalipay kog dako kay wa pa mi kasulod sa iglesia. Ang pag-welcome sa mga sinultian sa mga kaigsunan ako nang nadungog, no? O nalipay kay ko sa inyong pagdawat di sa amo kaghapon Bulacanon SD Church sakop sa Makilala District. Sa tanan ng mga kaigsunan diya sa Kapatagan Digo sa atong mga kaparintihan, mga pinyonal sa gi-request sa atong igsuon nga magpadala og mga video diha sa dugang atong sa atong mga alawiton nga atong nahimo. Gi-try nako mga igsuon, no? Brother Japit, no? Sa inyo diha sa Kapatagan. Tungod siguro sa kahinay sa signal, akong gitry kaganiha wala wandi pagyon masin. Karon gisulayan ako basig mo kusog-kusog ako ra ning sigihan para nga masin gyud sa inyo hadugang na pod nga malawiton aron inyo haning matun-an. Ug salamat pod kaayo Elder Jolito sa inyong plano nga magpahimo mo og malawiton. So malipay po kog dako niya na aron nga ang mga mensahe sa luiton mas spread pud kini. Ya kamusab ni balo na nga ni ani ini nga maong ministry ingon ang 3074 so bandoma ipadako ng buhat uban ang malawiton. Munang kini mao ni atong usa sa mga source nato karon nga kaplag po sa atong mga panginahanglan. Kay ang ingon ang unang Korinto 9:13. So kining nagwalis mayong balita anak mabuhis mayong balita. Pero wala man tay budget maigsoon diha sa panudanan sa mayong balita. So dinhita nang ginabuhi sa atong personal nga gasa nga gihatag sa Ginoo sa ato aron makapadayon ta sa pagbuhat ang ministry. Kinsa tong dunay handom mga kasing-kasing nga maluag nga motabang sa pagsupport niining mga bulhaton, ako nagalaom nga hikapon mos kasing-kasing og inyong tabangan kini mong ministry tungod nga nagkinahanglan pa kitag dugang mga gamit. Una niini kinahanglan kitag laptop, mga sound system nga ato nga magamit, no? Although na naman tay ginagmay nga nauna, pero dugay kay nagsunod mga hindi ko makaigsunan tungod kay wala pa tay kompleto gyud. Naanay atong nakuha nga mga mic condenser mic nga itabang pod sa atong maigsuon nila na Brother Bidal diya sa atong makaigsuunan po diya sa Kidapawan. Shout out sa tanan nga mga kaigsunan. Salamat sa inyong mga pag-support. Akong giingon diha sa Bulacanon, salamat sa inyong pagdawat namo nga miniton jud kayo. Ubang mga iglesia nga atong nadtuan ug sa mga wala pa madtui. Akong anakon diha sa Asturga, kung pananglitan ma-confirm nimo diha, so mo bisita pod mi sa Asturga kung ikalipay nila diha, makapabati ta sa mga alawiton, makapabati tagdugang mga mensahe sa alawiton og mensahe pod sa pulong. Muna nga palihog lang i-clarify diha kay para nga wala to, no? Akong anakon diha sa Asturga nila ni Lablab, no? Kauban sa iya nga kapikas. So diha sa USA, Sir Roy, kumusta po kayo? Sana nasa mabuting kalagayan kayo sa panahong ito. At dito sa Pilipinas ngayon na sobrang init dahil El Nino dito. Pero masaya rin kami dahil
ang Diyos hindi nagpapabaya sa atin. Sana nasa mabuting kalagayan kayo at maraming salamat po sa walang sawang support nitong ating ministry sa Lanog sa Gugma sa Diyos. So karon mga kalanog, ni atay i-clarify din agi og pamahayag pod pagpaabot sa gugmas Ginoo kay basin og ang mga kaigsuunan pod masalaag motuo pod niining gitudlo sa nag-viral karon nga usa ka pari mga igsoon kita nahibalo dunay mga nag-comment nako sa ako nga Facebook. Ingon pa siya kay nag-comment man ko dito ingon siya, kamo wala man gud mo kasabot kay dili gid mo kasabot anang unang Timoteo 3:15. Buti pasabot nga sila gyud nakasabot. Pero ako siyang giingnan, ang prueba sa mga nakasabot, ang motudlo ini dili pare kay nga naman ang mga pare sa 2:8 malakyas may biya sa kamatuoran. Manang bisag unsaon pa niyong pangugat, di gid nako tuuhan na kay di man gid pod mao bisag unsaon. Kanang ingon nga una ang simbahan ulahi ang Biblia. Pertigim hayag ang kamatuoran. Unsa may inyong pundasyon kung wala pa'y Biblia naa na mo kanang world history. Wala sa ato pa ang nag-declare ninyo nga insakto ng inyo ang libros kalibutan dili ang sa Dios. Gigamit ni Darwin ang 41:4 sa Isayas. Akong gisundan wa gid kasabot pod unya perti niyang baby ay siyang gikadebate. Mao na kamo nga makigsangka ana ni Pastor ani Juan Darwin nga gitgano. Dili mo muobra ngano? Kay ang anak sa kangit-ngit igmat kayo na. Kung naakas ka matuuran, tanawa karon kining isyu. Ako ning basahon mga kalanog, unya ato ning klaruhon. Manginaot kong inyo ng masabtan kay ang gideclare sa Biblia nga malamon, mao ni dapat natong sundon dili kay pare, pastor o kinsa man. Ang giingon sa 111 sa Salmo, si Salmista biniingon, ang pagkahadlok kang Hioba maong sinugdanan sa kaalam ug ang tanan nga nagtuman sa iyang kasugan dunay maayong salabutan. Kana lang nga requirements di nakapasar si Darwin ana nganuman. Ang kasuguan nagsulti ng daan. Ang unang sugo, ang ikaduhang sugo naglambigit sa pagsimba niya ng mga larawan niya. Ingon ang pinadayag 9:20-21, ang uban kanilang wa pamamatay, wa agad mo surrender. Nagpadayon sa pagsimba og mga Diyos-Diyos. Nagsimba sa mga demonyo. Ano man, kay gitudloan man, kay na may mga pares demonyo. Ikaduhang Kronikas 11:15, mga sulpot nga mga pari, kay ang original ang mga pari, ang kaliwat ra gyung Levi. Nya ilan ang i-claim. Perti mo claim sa Malakias 2:7 nga sila pag abot sa 8 mo deny. Mailhan gyud nimong mga sulpot, mga moy original nga mga sulpot. Unya magsigpanghingan og mga sulpot sa uban nga mga nagatuo dinis bala ang pulong sa Dios. Usa ka pari nga ni kumbati niya, wa gid sila magkaparehas. Kay usa ka pari ningon ang Biblia may pulong sa Dios tinubdan sa tanang maayong butang. Karon iyang gisupak nga dili kuno ang Biblia maoy source sa kamatuoran kay ang simbahan. Atong tan-aw ning ihang gigamit. Unang Timoteo 3:15 mga kalanog yung pa din kung malangan man o galing ako, ikaw mahibalo na unsaon sa paggawi diha sa sulod sa panimalay sa Dios. Nga mao ang iglesia sa buhi nga Dios, ang haligi og panalipod sa kamatuoran. Wa gyud ta mosupak na ining gisulti ni Pablo nga ang haligi og panalipod sa kamatuoran. Kanang giingon ni Pablo nga kung malangan gani ko, nahibaw na kagunsan pagkinabuhi diha sa sulod sa iglesia. Sa ato pa, wala pang iglesia naanay order ang Dios kung unsaon pagkinabuhi. Nganong mahimo kang haligi? Dili man niyang simbahan gyud mahimong haligi. Ang mga katawhan nga membro sa simbahan mahimong haligi unsa pagpanalipod sa kamatuoran. Asa man gikan ang kamatuoran? Kanang gikan sa Dios. Asa man ning gikan sa Dios? Sa Biblia. Nya ngano mang ang Biblia na hinon dili na kamatuoran kay ang simbahan na hinoon. Murabag ining uban natong mga igsuon nga perti na ginilang palaga ni ining atong logo nga na-cross. Ngaman, kay gusto gyud nila kadtong 3 angels. Ang 3 angels message sa ato pa ang tulo ka manula magwawali. Ang ilang giwali mao si Kristo, mao ang Dios. Nakaron kay naanay logo nga na-cross, ang giwali na gyud sa 3 angels mao gibutang diha kay mao man kinahanglang ibutang. Kay ingon ni Pablo unang Korinto 1:24, ang atong giwali mao si Kristo nga gilansang sa cross. So dili na sila mosugot kay ang gusto ni butang sa logo kadtong magwawali, dili ang giwali. So mao ni nahitabo ron kang Darwin gitgano. Ang giingon ni Pablo
nga diha sa sulod sa panimalay sa Dios. Sa ato pa naanay description nga panimalay sa Dios. So kay panimalay man sa Dios, kinsa mang order ang naa diha sa panimalay sa Dios? Di ba sa Dios? Karon kay naa man sa sulod sa panimalay sa Dios nga mga iglesia. Kung tinuod ni nga iglesia nga gitukod sa Dios ang Romano Katoliko, therefore naay otoridad nga gikan sa Dios. Mosunod siya sa Dios. Pwede na ka mahimong manalipod sa kamatuoran nga gikan sa Dios. Asa man ang gikan sa Dios? Ang Biblia. Pero nganong ingnon man nga dili ang Biblia maoy sukaranan sa kamatuoran kay ang simbahan. Maura ni akong giingon nga ang three angels nga magwawali maunay gusto sa mga offshoot nga himuong logo sa simbahan. Ha? Minaot kong nasabtan yun yung akong puntos mga hinigumang kalanog. Diha sa sulod sa panimalay sa Dios mao ang iglesia. Unya dunay magdumala 10:21 si Brahanon. Doon nakitay usa ka magdumala nga saserdote nga mao si Kristo. Sa ato pa ang iglesia panimalay sa Dios dunay nagdumala mao si Kristo. Si Kristo mao ni ang ulo. Unya kung sakop ka tinuod ni Kristo, makahimo ka pagpanalipod sa kamatuoran. Na karon kay si Kristo miingon man sa 5:39 bisuhan, kamo nagasusis mga kasulatan kay naghuna-una man kamo nga pinaagi ni makakaplag kamo kinabuhing dayon. Ngani kini ang nagpanghimatuod kanako. Asay kini kining Biblia mao nagpahimatuod kang Kristo. Pero nganong giingon man sa pari nga banggiitan kuno. Matod pa nila nga man kay sa debate lagi, basta debate bisan pag di magkadimaon ang imuhang gipanulti, basta mai ka mamutbot, may kamutuis, mudaog jud ka nga man. Labi nagdaghan kaing diehard nga utropod nga wain taon kasabot nagsunod-sunod ra pud in taon. Unya grabing mo palakpak. Kay nga naman ang ilang mga mindset ganahan man sila sa doktrina nga gitudlo nga man way gidili, way gibawal. Tanan largadas mao nang giingon sa Mateo 7:13-14. Duha ra gid kadalan maningon ako bisan pag 60 mil ka mga religion duha ra ni ang tinuod ra gyud og ang bakak. Nya ang problema mga hinugmang kalanog, mas daghan ang bakak kaysa tinuod. Unang Timoteo 4:1. Tinuuhan sa mga yawa. Nga naman daghan man ig sanga. Nya unsa man ang yawa? Demonyo lagi. Nya asa man ta makitag demonyo? Mga pari sa demonyo. Naapot sa ikadahang Korinto, Kapitulo 11, 13-14, nagpaka-apostolis ni Kristo. Kana bang nagpaka-apostolis? O niya, nagpaka-ministros kahayag. Napoy mga pastor, pero kana sila kung ang ilang prinsipyo, ilang doktrina maumaora, mapari magmapastor parihara. Manang tama nang giingon nila nga Epeso 4:11 kuno, kanang pastor di pari na parihas ra na. Kung pastor man lang pug ka nga imo gitudo di pod mao, parehas sa ka pastor nang lampag jug maayo nga didto sa langit wa na may Lunes, wa na may Martes, wa na may Miyerkules, nya nganong namay adlong ipapari. Supako nimo ang Dios, pastor ka man ka. Mailhan ka nga di ka pastor sa Dios kay supako nimo ang Dios pagingon sa Isaiah 66 22-23 nga didto magsimba matag adlong igpapulay. Muribinta ka kay wa man ditoy Lunes Ginoo, wa man toy Martes, wa man toy Miyerkules. Unsa kang klase nga pastor nga magsupak-supak kas gisulti sa Dios? Roma 9:20, kinsa ka man o tao nga musupak sa Dios. Ang Dios mismo nagsulti. Yung pa niya, dito tanan, wa na Lunes, wa na Martes, giiris tanan. Nagbasa ka sa Isaiah 66, 22-23 niya, giiris. Unsa ka, halap? Mao ni. Karon, padayon na nato ni magkalanog. Yung nga mao ang iglesia sa buhi nga Dios. Kining iglesia magkalanog, kung wa kay kasabot ni Darwin Gitgano, kining iglesia mao ning mga katawhan nga mga nakabaton sa kamatuoran. So therefore kay nakabaton mas kamatuoran kini mga tawhana mo dipinsan is kamatuoran. Unsa may kamatuoran? Ang pulong sa Dios nga mao ang Biblia. Nagkuyog ni sila. Pero ang unang kamatuoran ang Biblia. Kay moingon siyang una ang simbahan mo nay perting balito gyud. Mao nang Galacia 1:6 balitok bali og utok. Kay pareha sa giingon ni Talimbong. Una kuno ang simbahan kay sa Biblia. Nangutan na siya, asa may una? Sa balay o sa panday? Siyempre, kung ikaw utukan ka, makasabot ka. Alang mag-una ng balay, ulahi ang panday. Naa ang panday ni plastar. Unya, nagpanday rin, nisunod ang balay kay nahuman nagpanday. Mao nang insakto. Pero ang problema sa Romano Katoliko, wala pa makasugod og panday ang panday, natukod na kuno sila. Ang ano man, tanawa ra guna. Kasimple kay nga logic. Naguna ang iglesia.
ulahi ang Biblia. Unya ang Biblia naa diha ang panday. Mateo 16:18. Ibabaw ning bato tukuron kung akong ila. Nagplano pa lang si Kristo, nagtukod na sila ila. Di ba na masabtan mga kalanog? Galing lang kining ubang mga sakop sa Romano Katoliko nga nalubong na pag-aya ang ilang pride. Na mga igsoon, gitawag mo sa Ginoo, sa lanog sa gugma sa Ginoo. Unang Korinto 1:31, kung doon na may magpasigarbo, ipasigarbo ninyong Ginoo. Ang problema na to ron kay ang ato nang ipasigarbo, ang ato nang pare nga banggiitan kunuhay. Unya bisag unsaon Malakias 2:8 mga pare mibias ka matuuran. Malakias 1:9 sulayin yung paghangyo Ginoo kamong mga pare, yung pagampo dili donggon. Kini kay pastor man okay ra ni donggon 28:9 proverbio, bisan kinsang nagpalingog-lingog sa ilang igdulungog sa pagpamati sa kasuguan, bisan ilang pagampo dulumtanan sa Ginoo. Maura nang iuna ko pare ug pastor kung yung prinsipyo nagparehas ra. Pareha lagi itong nangugat nga didto kuno unsaon kuno pag-ila. Naaga ni Biblia ron makaila ka, pero ang problema lang nimo pastor kung magbinugo gyud ka. Kay kaklaros mabasa si Isaiah 66 nakidungagan pod ni otro pod ning butangi. Butanganan po kayo. Iya po dayang gilecture ang pinadayag nga didto di na kinahanglag kahayag kay mo ni ang wa gyapon kasabot. Naanay gipahayag sa Biblia nga naay adlong igpapahulay dito, ingnon jog wala. Lagi kay naanad lagi pamutbot. Nabutangin nimo. Pag abot sige no butangan jud ka. Yun dire. Nga maong iglesia sa buhi nga Dios ang haligi og panalipod sa kamatuoran. Wa tay supak ini. Pero ang pangutana karon Darwin Gitgano. Ingon nimo nga ang source sa kamatuoran mao ang simbahan. Pangutana, kinsay nagsulti ana nga ang simbahan or ang iglesia mao'y panalipod sa kamatuoran? Ikaw ra mismo or ang Biblia mo'y nagsulti? Karon kay niingon man kag ang iglesia mo'y panalipod sa kamatuoran, unya ang nagsulti kay butbuton man, kay ang Biblia man dili man kamatuoran. Kanang imong gisulti ron puros gyud na butbot. Mo nang mulugwa kas Biblia, muadto kas mga world history 41:4 sa Isayas, wa kasabot kinsay nagbuot sa dagan sa kasaysayan. Niingon bagod ang Biblia nga ang world history, ang encyclopedia, naara sa imong gibasa pero wag gihapon ka kasabot. Ako ang Ginoo nga naa na sa sinugdanan ug sa katapusan. Karon kay kasaysayan man ang imong gisgutan, kasaysayan nga ilaha sa world history, ilas kalibutan. Kung matama na inyong iglesia tungod sa world history, sa ato pa ang nagdeclare ninyong insakto mo ang world history, dili ang Biblia. Kay ang kasaysayan nga iya sa Dios nga gisulti naa sa Biblia. Unya, kung mosulti siya sa iyang mga plano sa Dios, dili isultig mga tao nga supak sa Biblia. Kay nga naman, Amos 3:7, kung ang Dios magplano, dili niya isulti kambisan kinsa ngadtos iyang mga alagad propeta. 10:5 pinadayag, iyang ipaybalo ngadtos mga propeta. Pangutana, kanang world history, kanang obrian, propeta ang nagsuwat ana. Kung propeta man, iprove ninyo sa Biblia nga gideclare sa Dios nga kana sila tuuhan kay mga propeta ang nagsulat anak. Ingon ang ikaduhang Kronikas 20:20, tuuhi ang iyang mga propeta aron nga mulambo kas unahan. Manghinaot ko nga kining maong video inyo ning sundan mga hinagmamakalanog inyong sabton pag-ayo nga kung niingon si Darwin nga ang simbahan mo'y haligis kamatuoran, dili nato supakon. Ang atong gisupak ang pag-ingon niya nga dili ang Biblia. Kay ang nagsulti ana nga ang panalipod sa kamatuoran Biblia. Na unsaon niya pag-prove nga tinuod nang gisulti niya nga ang simbahan mo'y kamatuoran nga ang Biblia mao may nagsulti. Bakakon man ang Biblia kay dili man mo'y kamatuoran. Pagkasimple nga logic pero wa kasabot. Nga naman naanad lagig pamutbot. Kini si Brother Apa, sa lanog sa gugma sa Dios, wa masuko. Nagpalanog lang sa gugma sa Dios kay daghan ang mailad, daghan ang malipat sa pagtudlo ni ining mga pari nga may biya sa kamatuoran. Malakias 2 versikulo 8. Ang lapad gugma sa Dios, magbugos ka nato. Ay kalimot i-like, i-share og i-subscribe sa kining maong video. Bye-bye. God bless hangtod sa sunod nato nga video.